among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo nga sa ngatanan, Jesus maluoy kakanamo, pasay doon mo kami ang sala didong tanamo. Unang istasyon, dili na mag-usap kami. Ang unang istasyon, ang katapusang panihapon. Nagasimba kami kanimo, Kristo, nagadayon kami kanimo. Kay tungod sa imong santos nga cross nga ang kalibutan imong gitubos. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Imayaw ikaw o Ginoo. Samtang nangaon sila, si Jesus mikuhag pan, mipanalangin, mibigas, mihatag dinhi sa mga tinunalog ningon. Dawataw ka na, ini ang akong lawas. Unya mikuha siya kupa, mipasalamat, ug mitunol nini kanila og ningon. Panginom kamong tanan nini, ini ang akong dugo. Ang dugo sa kasabutan magiula alang sa kadaghanan. Aron mapasaylo ang mga sala. Oo, sultihan ko kamo. Dili ko mukaon sa bunga sa ubas, gikan karon hangtod sa gingharian sa akong amahan. Paman nilang awit sa mga salmo sa pagdaig, miadto sila sa bungtod sa mga olibo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw o Kristo. Pamalandong ang tanang binuhat nga naginhawa kinahanglang mukaon aron mabuhi. Ang tao nagkinahanglan og pagkaon ug nagpaambit dinhi aron magpadayag nga buhi. Tungod niini ang kinabuhi diay sa tao usa ka paningkamo. Daghan sa atong mga kaigsunan ang gutom. Gusto mukaon apan gamay ra ang nangahat. Namutanyag umhatag kanila og mukaon. Nadungog nato sa pagbasa nga si Jesus nagpakaon sa mga gigutom, sa mga laing kasaysayan sa kasulatan. Gipadaghan ni Jesus ang pan ug isda aron ang makakaon ang mga panggutom. Hangtod usab karon kita iyang gipakaon sa iyang kaugalingon diha sa Eucharistia. Uyunta ang gibuhat ni Jesus diha sa pagpaambit sa atong pagkaon sa uban aron sila